Ato. Hello, hello, what's up mga galano? Another video na sad video ngoy klaro pero matag og kalingaw og entertainment sayo syempre ato gyapon kanyo sang inosarang DJ nga may pagkatisoy. Ako ra, B-Boy Bugoy, ang mopapas umuwag tang sakasakit sa tag sa ninyo kamandugan diri lamang si B-Boy Bugoy TV. Og syempre kauban ako diri karon si Boy Choke. Ang mupapas ug mga tagasakit sa tagsa yung nga mga bugan. Soon. Next si kuan kisa man Jay! Marley si Bel. Og si Boy Buang. Ay, Doc! Klaro ka, bro. Oh na, busy kay na cellphone na po siya may gala. So inana dyan na siya pirmi, usahay. Another video na siya nasag mo klaro pero eto ko ninyo sa naging inosarang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. So padayon tanaw so our vlog for this moment mahigala no so mabatian tang nanay ubos kinatuog na sila. Kay lumo na sa tarong taon-taon. So our vlog for this moment may gala no kay we're about to react old photos no sa B-Boy Bugoy TV members share. So ang duha ra ka members among nakuha ang photos nga mga karaan di may gala no kay Chuy beta. Yeah. Yeah, Mga long hair we're ba ito na, no? no then dili sa mi inana kayagit. Bitaw. So wala mi ka photo na mo igala nga old kay kana bago pa sa dong Facebook account din nga wag tang sad ang mga karaan namong litrato sama sa among karaang mga uyab na nga wag tang nakaron. Vlog may gala na so we're about to react photos ni Denzel Van Francisco ni alias Boy Choke may gala og ni Boy Buang ni Alin Jan Jonaldo This is exciting. Flores. This is exciting. No, it's not. Labi nag imong picture daily exciting. Nga, all the may kayo na imong nawong. So sugdan na nato may gala kansi kayo. Kansi kay oras no, gusto ko yung tutorials Boy Choke. So first pick, here we go back. Wait. Oy. Alin na? Uy! What? Uy, do. What hair? Pagka-choy. Tuyin, di ka do. Magkagburoy. Look at this dude! Alala. Magkagburoy ka. Di, dyan siya gapita mga higala no naabot siya murag kadungaw ko nun So, chuy kayo siya dali. Oh, dinapik ini ba? So, chuy kayo siya. Sa di. Look at this dude! Look at Nice hair! Parinig mo na. Ano, di ba? Bland mo. Blood ka buhok boys. Si Boy Choke, blood og naong. Cute. So, next pick will be Pak. Oh! No! Sana mo picture mo. Tuyin kay ka. Look at this dude! Such a pig! Tuyin. May nakita doon. Nag-ipon buhang. Suya buhang. Tuyin. Grabe, Jod. Grabe. So, next pick will be Oh! LeBron James! number 1, Cleveland Cavaliers. LeBron! I'm a big fan of LeBron. 2016. Big fan. 3-0. Oh. Today 1 na sila anak. Big fan. Big LeBron. fan, Cleveland Cavaliers. Die hard. Kobe Bryant. Shout out where are to you? Kobe. Wala, guys. Died. The next will be yun. So next pick kay kanipa. Isa na Kinsa na ro. Kinsa man ni Buang. Lipat niya siya, no? Look at that dude. Libat niya siya ba? Ganda ba? At this moment, we fucked up. Ha? At Nalibat. this moment, Nalibot sa Nalibat si Ate. Nalibot na tinanaway sa hagdan. Naghagap kung naong di sa usahan. Grabe, Chuy. Ibuhok eh. Taas yung buhok mo. Kochiha. Chuy kayo. Alam mo ka niyo, kaya huwag ako sa naong gariway kala. Mga tinood nga old. Oh, photos. Suwing tignawo. Okay na tayo. Gusto ko eh. Oh, sige, okay na.
So next pick will be... Oh! Wait. Photos. Ay, isa. Masky Boo! That's Masky Boo! Look at this dude! Look at this dude! Sakto ang left side. Laki kay left. Kisa mo, kay left mo. That's Masky Boo! Shit, kano? That's Masky Boo! Di ba ganun nakaraan? Mo gani, dito na ano eh. Bago, magita. Bago pa na, may gala. Naubos kamera ko no. Oh, tanawa ko doon sa camera. It was the same, dude! Tangi kon. At this moment, Tanawa na. at this moment. Bago, magita. So next pick will be... Ay! Oh! Look at that dude, it's a shopping base. Ina na ko kahit tom sa una ko. Oh, bro. Ina na ko kahit tom sa una. Mananagat po ko ano. Ah! Panahon pa ng cookie mo ngayon. Prime time bida, cookie. Hey, shout out there. Ganun pa. Nakabang. Murag endorsers to Bliron. Ay si Kuan naman. Look at this dude. La, kita mo alam si Kisabo lang yung clips ni Ribuang. Kisa bullet og kuan. Tuma pa lang. Smellable no. Mila mo na. Pag nakaraan. Maro nakaraan. Tuma kayuy. Matay, umapulbos ka ba ito kayo? Murag champurado ang ikatasan. Sige pa, mauwa na siya now. Kuan mo gamay rin di ka alin. Hingga may rakali. Next pick will be... Oh shit bro. Oh, Look, Sony. Arpol! Arpol! Wala gingo nga. Choyens, not Choyens. Soyen! Soyen! May lamuyin! Oh, lugawin na mong buto eh. The nose ko ba? O sa mo? Tunggoy. Choy na unggoy. Sunik! Bumungoy. Bumangay! Parental guide. Kitsa na! Oo, kailan to? Ako ang nakaluha. Ako ang nakaluha. Oh, suddenly, we fucked up. Ako ang nakaluha. Bisa ko... Mura dancer buhok. Side view, gisag tinood ba? Wag! Kaluha mo na ako. Kaluha mo na ako. Sige, talubak ate. Next pick will be... Dagan o. Oto na! Ala! Boy, oh! Di, gangster. Bugoy, magagawa na no? Ah, bugoy! Karoon gangster iya po daw. Daw. Ga? Buya po na kung gawin eh. Kabanday ka ng mga bata ba? Mga higtag 5 des jeep ba? Daw. Ano, mo may kakang, ma'am, sir, di may kawatan, di may snatcher, mga ayo, rami. Mana yung nga. So at this moment, my God, we're about to shout out na ang itong mga kaigalaan niya. Hello sa inyo, ni follow jod og ni subscribe og ni view jod kasagaran sa atong mga videos nga klaro pero matag og kalingaw og entertainment. So to silang i-shout out first si Boss Marco Baraco, idol kay ko ni Marco Baraco may gala no. So one of my kanang inspiration ni nako sa una and inspiration sa dahantod karon nganong ganahan kay ko mo storya. So tungod ra sad niya kay nindot kay siya voice may gala. So Boss Marco Baraco, shout out to you. Next, Jun Carlo Capuras. So shout out to you, diha chairman, all the way from Hagnaya. So Oplok TV may gala, subscribe Oplok TV, Cebu Northside Vloggers. Maghimo rin akong vlog ana lain no. Subscribe mo sa Cebu Northside Vloggers. Ako rin i-announce ang mga membro ana. So Oplok TV may gala, Oplok TV. Sige Jay. Shoutout din ni Cherry Ann Maglasang Delante. Ni Fien Arnoco. Shoutout ko ka Chara, Bridget, McForest Lona. Yung Kabiyaw. Kang Fritz Kiluan, kang Jericho Kugal, halo diha, halo Lodi, musta. Shoutout po ko kay Hi Jerome Machuya. Shoutout ni Julius Zamora. Kang DJ May, magdadaro kumita o kang In Barita Tulid. Shoutout ko ka GHE di Jade. Shoutout ni Queen Mia. Mia Okay, lawa na. Prince Mia na. Queen Mia. Oy, Queen Mia, taga Sandro. Oh, so, sog na yan, Sandro Mia. Queen Mia. Queen din siya, gay. Queen. Queen Mia Kal. Kalipa. Ay, wait. Di ka to siya, wait. Wait, Lata na bugo. Kang Patrick Jan Pedrano. Kang Crystal Duarte.
Kang Princess May Adan. Kang Sofia Ruiz. Shoutout ni mo diha Inday. Kang Raven Nicasia Ala ay, di kay ba mo basa? Ginoo ko. Ginoo. Wicarix. What? Raven Nicasia Nicasia. Ay, isa. Di ko kalaro. Raven Nicosia Wicarix. Raven Nicosia. Nicosia. Nituyok. Next ka nga, Desiree Joy Anoba. Ikaw sa, Imari. Kang Imari Imastad Atilio. Shoutout ni Marvin Lopez Recio. O ka nga, Dinsel Van Francisco. Muna siya. Ang Nico Monasilio, akong pre. Kumusta ka naman, pre? Di ka dit Nico Monasilio, sir. Kasi mo siya, please, come aboard, sir. Kang Kenneth Mio Murakayok Te. You know me. Prince CJ Guapi. O kang Bijon Barbero. Kang Cleo Villa Alboro. Sinolopap. Augam. Kuya, pangalan mo Ibali-bali, may ngangod. Si Pakel de la Piña. Alan Clen Morales. Kang An. Kang Emmanuel Tonyakaw. Uy, You know? Si Person Fintis Singgaran. So, Singgaran. G4 Record, wala na mo laing i-shout wala out pa rin ko diha. Dali kay happy na atong oras. Shoutout di ko sa akong mami dahil si Mami, Jocelyn Ninyo Corelia, you know? ikaw, Jay. Shoutout din sa akong mga friends sa Leyte and sa akong Yan ako isang Liga. Kasi Dali shoutout na ko sa lastly mga Dariki J Dariko J Dos Yuson. Ginoo ko, di kay bumubasa, guys. Ay, simple din. Sunod mga igala, ay magpa-shout out ani Largo Moscua. Kay masayot kinyo na. Ginoo ko, sir. Ay, Abuya ni ay. sir. Di kay bumubasa, sir. Subscribe. Okay ka, Jay. Wala na, Jay. shoutout ni Carme Assist. You know. Nalagitilkihan. Uy, yabdo. Shoutout di ko sa Mga wow. Mga batang... Kanse. Mga batang yads. So that was our vlog for tonight, my gala. No, don't forget to subscribe and click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos kung may klaro nga umaabot pa diri lamang sa B-Boy Bugoy TV. As again, this is B-Boy Bugoy. Di agapon may gala no, ang DJ nga may pagkatisoy. Ang mapapasumag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadugan. Og syempre, natay kauban ni si sunod. Buchuki, Og si Jake Barlet. Og si Boy Buang. Ito may problema mo. Og si Boy Buang nga nagproblema siyang katsa. Kay bawo kung daghan mo, ayaw na siya problema. Og dili lang ko tumigala. Daghang salamat sa pag-view. Daghang salamat. Keep safe. Peace. Bye. Yummy. Bye-bye. Yo. Yummy. Yeah. Load. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko ninyo sa naging DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. So kani nga video day may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay. Diyan na sila makita sa Libong San Nemeo Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubos sa screen may gala no para ma-servisyuhan mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o uban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye.